Murag nagsalig pa ka sa imong ginikanan ba? Arang-arang pa na imong kauban kay murag yutaan. Striktuha man ang bayhana, Duming. Tanawa, tingnan ta ka. Pastor Franz, magkita na ta ugma. Asa man to si Duming, oy? Kuyugon ka na ko ba? Kanako hirit-hiritan dito na babae. Tanon akong danon, basig mao pa inoy mapilian. Di Duming akong ipangita. Asa man to si Duming? Uy, tora si Duming. Duming! Oy, Pastor Franz. Nara man ka diri dai, Duming. Kuyugon ta ka ba? Kanako igirit-hiritan dito nga. Ikaw kung dalon ka para sureball jud na ako pilion. Asa man ta? Ito ra sa unahan ra. O, tara. Ay sabi, ay, murag pormado pa magkasakwa, Duming, nakakalo, nairilo. Pero okay ra, hey, idaram lang ka, ako di piliyon na to. Naglagot yung ka na, Duming, ba kanang That City lang adyo. Grabe hinawayo na. Iyo kay no? Kuyo kay porma. Ha? Nagkuyog na po ning tiguang nga palakiro og batanon nga piling gwapo. Tara na, Duming, di na nato napansin na. That City man na. Nanimang pagdala no. Di gyud ko ni gusto sugat sa kuha ba. Duming, muna ko ipasabot nimo kay pipi ka ng bayana ba? Ay, diri na mo gipasabot, Franz? Oh, diri. Ay, nakaila ko ng bayhana. Ma, kanang bayhana, kwartahan na gipangitaan na. Abi sa wala ko'y kwarta, Duming, pero kabata pa nako siya, rog di ko piliyon niya. Ayo! Ayo! Oy, unsay ato? Muna kong ipasabot nimo, Duming. Okay ng bayhana. Oh, ay. Ah, naami diri ba kay mananghid mi kay mamalik mi unya kay mamisita mi sa imuha. Oy, wa ako nang hinahanglan nimo. Di ko mo patol og tambay. Tuwa man ang bayhana, Duming. Tanawa, tingnan ta ka. Arang-arang pa na imong kauban kay murag yutaan. Murag ikaw, murag nagsalig pa ka sa imong ginikanan ba? Hanggan ko pa kwarta ruta lagi gusto ning bayhana lagi, Duming. Oh, wa man siya gusto si mo ha. Ako na lang. Kalasgaw ka, Duming, na ako may mudiskarte ana. Ilugo na may nunumiyon. Tama ba to nga Duming imong pangalan? May pag ikaw kay saan imong kauban? May pag wala na natagagikuyog, Duming, oy. Ikaw naman yung napilian ni noon. Unsa man na, Pastor Franz, ako man napilian. Gani no, usa ko ning bayhana mamili may nog senior citizen. Duming, sulod diri, Duming. Welcome ka diri sa among balay. Unya, Pastor Franz, ako may gipili. Diri na ka. Pastor Franz, magkita na ta ugma. Kalasgaw ka, Duming, anong ikaw man akong gikuyog, ikaw naman yung gipili noon.